Ang COVID-19 ay panibagong kontrabida sa buhay nating mga Pilipino. Habang unti-unti tayong bumabangon muli, patuloy ang laban natin dito. Para matalo natin ang kontrabida, we can beat the solusyon. Kaya mong maging bida, basta susundin ito. B. Bawal walang mask. I. Sanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA Solusyon sa COVID-19. Paano ba maging bida sa panahon ngayon kung ang kontrabidang dapat talunin ay COVID-19? Ganito ang BIDA Solusyon! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. BIDA Solusyon sa COVID-19! Paalala mula sa DOH, PCOO, IATF, NTF at USAID. Maayong gabi sa atong mga viewers gikan sa Siquijor, Negros Oriental, Bohol ug Cebu. And welcome to another episode sa ato ang BIDA Solusyon Virtual Presser. We are premiere on the Facebook page of the Department of Health Central Visayas and also on the pages of Philippine Information Agency dinhi sa Region 7. Kini si Rachel Nesha gikan sa PIA Central Visayas and I will be hosting ang ato ang BIDA Solusyon Virtual Presser karong gabi una. And as usual, no, mangayo ta og updates gikan sa DOH kung kamusta na ang atong COVID-19 nga mga kaso dinhi sa Central Visayas, no? Padayon pa maghihapon nga good news ang atong mabatian karon in our episode today sa latest or naapabay dugang no nga mga advisories sa gikan sa DOH niya. After the updates on COVID-19, we will be joined by another nato no nga health expert gikan sa DOH to talk about mga rainy season related nga mga sakit kay sige na bang uwan-uwan karong panahon na. So ubay-ubay ang atong discussion up ahead of us and at this point I'd like to introduce our mainstay na nato no nga bisita dinhi sa atong virtual presser nga BIDA Solusyon, the Chief Pathologist and spokesperson for COVID-19 from DOH Central Visayas, Dr. Mary Jean Loreche. Maayong gabi, Doc, and welcome once again to BIDA Solusyon. Good evening, Miss Rach. No? So I'm again happy to be here joining your program para mapaabot nato ang atong mga latest updates here in the Department of Health Region 7. So, Doc, kamusta, Doc, atong mga cases, Doc? Last time, you kept giving us, no, maayo ang ato ang mga recovery rates, no, as well as the case ng mga updates na to dinhi sa Region 7. So, Doc, another round of updates. Go ahead. Yes, actually we still continue to receive good news, Miss Rach, no? So as of October 20, ang atong total number of additional confirmed cases no, or positive by RT-PCR is only 49 and distributed accordingly to, there are 10 for Cebu City, 1 for Lapu-Lapu City, 4 for Mandaue, 34 for Cebu Province with a total of 49, and this is the product of 146, I think this is only 146 no nga mga tests nga 1,416 nga giran sa ato ang mga laboratorio, 11 of them, no? So we were able to run 1,416 results that were released as of October 20. As to the number of deaths nga ato ang na-record for October 20, nakita nato na additional nga 5 cases, no, all coming from the Cebu province. So pero hinumduman nato
that these recorded deaths actually do not happen one day. Meaning to say, these are cumulative. Sometimes the reports come in very late and then maabot ana siya nga petsa. That's why it is reported on that particular time. So if you look at this, even our recoveries are actually very good, no? A total of 19,679 recoveries, and with say na tanan sila no are also increasing in terms of additional recoveries. 7 coming from Cebu City, 5 from Mandaue, and of course 75 from Cebu Province. So kung imo itandi ang imong active and confirmed cases to that of the recoveries, wapo kaayo ang ato ang datos for Central Visayas. And so we are continuously having a flat curve in terms of COVID. Doc, I'd like to ask, no, with the increasing na to nga very improved na mga numbers on COVID-19 din sa Central Visayas, I remember, Doc, that there was a report before nga murag nag-close na nato bitaw ato mga some isolation facilities had to be closed because wala na nagmuadto, no, wala na magpa-ice, wala na mugamit because of the decreasing cases. Sakto ba ni Doc? That is correct, Miss Rachel, no? One of that is the Sacred Heart TTMF nato. We have to shut it down temporarily tungod kay wala na admissions, and we want to concentrate in the IC3 tungod kay we want to conserve manpower also. And secondly, really there is no use for that facility for now. However, if should God forbids no there will be a surge of cases, it will be easy again to reopen that facility and to recall the manpower manning that particular facility. Good to hear, Doc, no? At least if katoy hindi ingon nga sa kabalik ang atong mga kaso, knock on wood, Doc, that we can still use that one. Pero Doc, right now kining mga confirmed cases nato, Doc, here in Central Visayas, what's the trend, Doc? Are they just recovering in the homes or magpa-hospital ba gihapon mostly of the patients? Most of this, Miss Rach, no, nga ato ang bagong mga positive cases are asymptomatic. So these are individuals that do not feel anything. That's why they do quarantine, no, isolation. Pero ang bagong guidelines nato sa DILG and the joint circular nga gipagawas even with the Department of Health included, nga wala gyud isolation at home, no. So dapat ang isolation, even if you are asymptomatic or mild case, should be in the TTMFs, not anymore in the homes. Yeah, how long, Doc, even if asymptomatic, is it still 14 days ang quarantine? Ang bagong guidelines, Ms. Rachel, gipagawa sa Centers for Disease Control, 10 days na, dili na 14 days, provided that for 3 consecutive days from the time na-admit siya sa TTMF nato, kunyari na-admit siya October 1, supposedly ma-discharge siya in October 11, kung October 14 or 15, kung 14 days. Kung sugod sa October 7, 8, 9, or 8, 9, and 10, wala na siya symptoms, kung wala din siya nag-develop, then pwede rin nato siya i-discharge ang patient. Doc, it's a very different picture na karon na nakita nato from how it used to be 3 to 4 months ago, no? So these are all good indicators, Doc, na effective ang atong mga gi-implement nga measures dinhi sa Central Visayas. No thanks, of course, no? Big thanks actually sa Department of Health ug atong mga local government units ug ang mga medical frontliners nato, Doc. Doc, do you have any additional information or updates, Doc, or advisories that you'd like to share sa ating Yes, Ms. Rachel, pero before the advisories, big contributor to where we are now is actually the cooperation
of the individual persons, no, individual citizens of Central Visayas. Remember, bisan unsaon nato pag-lead sa Department of Health and the implementation and follow through by the LGUs, kung ang individuals will not cooperate and collaborate with us, mawala gihapon ang atong mga efforts. So we'd like to congratulate all the Cebuanos, everybody here, because now they understand that they really have to be able to do that which is the minimum health standards. So ang atong mga advisories karon, no, gusto lang nato ipahibalo sa atong mga katawan that ang shift karon sa Department of Health is towards the primary care network, meaning to say local levels na ang ato ang pag-deliver sa atong mga services, and this is in close collaboration and coordination with the DILG also, no. So meaning to say nga kinahanglan tanan nga atong mga gahimon karon sa departamento, no, kailangan in coordination with the ILG para mapaabot yun nato sa pinakasulok-sulukan na barangay at sitio ang lahat ng programa ng Department of Health. Secondly, we'd like to inform everybody also, we are continuously hiring pa, no, healthcare workers para sa ato ang mga different various programs sa Department of Health. So open kita ana for hiring. Ang ato pong mga scholarships, no, gipadayon nato kini. So we have those who would want to become doctors, you can actually apply sa atong scholarship program, pero syempre there is a return service agreement for that, no. And of course, katong akong giingon sa inyo, ang Chikiting Ligtas, which is supposed to be this coming October 28, that will still happen, but Region 7 will kick off on February of 2021. So ang uban nga regions aning October 28 will be kicking off the Chikiting Ligtas. So there's so much to look forward to, Doc, no? Nakita na ako nga, murag nakabantay ko, Doc, na we are slowly actually implementing now, no, ang regular activities na to before the pandemic hit, no, like the vaccination. So pushing through with that, Doc. Kunya, Doc, I'd like to ask, na-mention mo ang katong healthcare workers that you're still hiring gihapon hangtod karon. Daghan pa ba gihapon na itong gikinahanglan ani, Doc? Nako pa ba ang need na to? Yes, we still have quite a number of slots, no, na we are open to for hiring nationwide, no. So I think those of our friends who are willing to work with us, hand in hand with us in the delivery of healthcare needs to our people, you are most welcome to apply, no. So I think, Ms. Rachel, the need now actually is for us to be geared towards the universal healthcare law, no? So the implementation of the universal healthcare. So tanan nga nahitabo karon, I believe happens for a reason, and tanan nga ato ang ginaplastada karon is actually for that implementation, full implementation, and we hope and look forward to the full coverage of the universal healthcare law. Doc, if ever, Doc, no, nga naay nagtan-aw na to karon nga interesado siya, no, to join DOH. Unsay unang-unahon, Doc, mo anha ba sa inyong opisina or pwede rag online ang inquiries na? Pwede lang sila una mag-inquire, no? So naman na sa atong mga websites, and they can actually send their inquiries there and even their letter of intents, no? Kasi I think that will be the first step, and then there will be instructions given kung naagyo need for an interview. It can be done online, or kung naara sila diri sa atong lugar, then they can come to our office anytime. Doc, I think you have somewhere else. We don't want to keep you long, Doc, no? Kay busy kayo si Dr. Loreche. In fact, I think for quite a while, karon pa ta naka-interview you, Doc, nga naagyo ka din, no, sa Cebu. The last few times you were in the other regions doing the sharing and assisting ato ang mga silingan ng mga rehiyon in their own campaign against their own fight against COVID-19. So Doc, siguro Doc, to wrap up lang ang kining first parts ato ang virtual presser, I'd like to ask for your closing statements, Doc, imong mga hangyo sa atong mga kakaubanan dinhi sa Region 7. Okay, thank you, Ms. Rach, no? So, ang ako lang panawagan sa atong mga katawhan, we are actually MGCQ, and we look forward to another MGCQ in the coming month
prior to December, no? So atong hangyo sa tanan, let us not be complacent. Let us continue our fight against COVID by doing the BIDA solution, no? So wag natin kalimutan, this is our fight, and we should be able to help each other so our economy also can start to open up. So daghang kayong salamat, Miss Rachel, for always being with us, for sharing the good news to our people. And we are here in the Department of Health, Region 7, under the leadership of R.D. Bernadas. We are always open to accept any suggestions, recommendations, and any help in any form. Salamat Dr. Mary Jean Loreche, ang atong spokesperson for COVID-19 gikan sa Department of Health Central Visayas. Sumao kato ang atong mga latest updates sa sitwasyon sa COVID-19 dinhi sa Region 7. And moving on no sa atong ikaduhang topic, we are now entering naman gyud na actually naa na gyud ta sa Burr months. Unya I think gani no mura og naapay padong na pod nga mga umalabot nga low pressure area, LPA. We are expecting more rainy days ahead, no? Dinhi in the region kay diri ra ba sa mga Burr months, according to Pag-asa, ang daghang bagyo musud diri sa Visayas. So mao kana nga ang atong ikaduhang topic for our BIDA Solusyon Virtual Presser karong gabi una is all about mga sakit, no? Mga advisories against diseases that are common during rainy season. So I'd like to introduce ang ato ang resource person from DOH. Siya, although suki na ni nato no, sa una pa sa kapihan during that time nga wa pa nagsugod ang COVID-19 pandemic. So I'd like to welcome for the first time din sa virtual presser nato sa BIDA Solusyon, Medical Officer 4 from DOH Region 7, Dr. Eugenia Mercedes Cañal or Doc Nene. Maayong gabi, Doc Nene, and welcome to BIDA Solusyon Virtual Presser. Maayong gabi sa tanan sa in the whole region Visayas nga maminaw ani or mo view ani sa ato ang virtual presser karon. Thank you for having me here. Salamat kaayo, Miss Reyes. It's been a while no nga nakapakita ko ani diri after 2 years. So this is the first time. Oo niya. We are, actually, it's our pleasure, Doc, kay kinira bang imuhang topic that you will be discussing is really very important karon no. We have, I think last week, naman siguro to nga naagi no nga na ay baha na dito sa Cebu, and I think other parts of Central Visayas as well na experience ang baha. Ninaidagang pictures, Doc, na nakita nato sa social media nga mutaw-mutaw, no? Ang mga not only vehicles but ang mga tao mismo, no? Na ay gyud ni walk through across no nga flooded water. So Doc, kining ato ang advisories karon for the rainy season. I'd like to ask una no, naatay gitawag sa DOH nga wild diseases. Very interesting ang acronym, but it stands for Waterborne, Influenza, Leptospirosis and Dengue diseases. So in general, una siguro, Doc Nene, for your opening statement, can you tell us siguro, Doc, kung unsa ning mga wild diseases? Okay, sige. So mo start sa W. So ang W, mo to siyang mga waterborne diseases nato. So it includes ato ang typhoid fever, ato ang cholera, ato ang leptospirosis, although we have a different topic for that, and ang katong hepatitis. So these are the common mga diseases nga atong ma-experience, especially mo to no na ta sa Burr months, rainy season. So dapat nato pag sa tawag ni i-make sure nga atong drinking water or ang atong drinking ang atong water supply is clean. So usa pod nga if in doubt ta kung ang ato ang mga drinking system is dili na kaayo nindot or may mga leakage na ta sa atong mga pipe, then we can boil our water for drinking for up to 2 minutes, and then it will kill all those bacteria
kay sensitive man na sila sa heat. So especially ang cholera. So the manifestation ani laban na most common gyud nga pagabation sa atong komunidad kung naa natay mga dili safe ang atong water, no, because of the flood, because of the rainy season. So ang most common gyud nga simptoma is ang diarrhea. So, na siya mag-loose bowel movement ta for at least 3 consecutives makaingon na ta nga diarrhea na siya. So, ato timan-an pod, no, especially kung ang mga bata which is very unsa ba sa Bisaya ana kanang sila gid ang most affected, most common age group, no, especially less than 5 years and below, mao gid ang pinaka most common affected age group in manifesting diarrhea. So sila dapat ang mga mothers nato ato pud giawhag nga kung ingani na gani magsigi-sigi na, dili lang ta mag self-medicate but magpakonsulta gyud ta sa nearest nga health center nato. Doc, katong imong dimension, Doc, no? Typhoid, katong mga Typhoid, oo. Minsan ni ka-alarming, Doc, deadly ba niya klase sa pasakit kung dili, if it goes untreated, kung dili siya dayon, So sa typhoid, ang typhoid, cause ba na siya sa Salmonella typhi, sa bacteria, nga ang manifestation, again, ang most common is hilana, kanang diarrhea, no? So naay uban nga mild to moderate ang ato ang simptoma ana. So naa siya kanang after a day makman na siya, or after 2 days okay lang, walay tambal-tambal. Pero if in terms nga kung diarrhea na gani ang manifestation sa ato ang komunidad, especially mga bata, so dali ra ni kaayo sila mo progress into a moderate to severe dehydration. So mao ang kamatyan, no, that's the fatal phase of the disease, because kung ma-dehydrate ka, ang imong kidney mo kuan pod maguba. So tendency is maglisod na ang doktor, if late na kaayo, maglisod nag-apas sa dehydration or hydration status sa ato ang pasyente. Doc, you mentioned, no, I'm asking niya, akong gipangutanan ni kay tungod parihaan ng mga nanarbaho ba, Doc? Tama na ako. Palit bitaw tag pagkaon sa mga karinderya, ano, along the sidewalk. Unya, Doc, kanang kung ang tubig na ginagamit ko, nya mo is ingon ta hugaw, no, dili siya na siya kanano na bacteria, nya mo po'y gigamit nila sa pagluto sa pagkaon. Can it still be passed on? So, as I've said kanina, no, nga pwede gid nato ma-boil ang ato ang water. But and since gina-cook ni siya we will assume na maayo ang pagluto. So nag-undergo siya sa process of boiling. So namatay na tong bacteria. Ang ato na pod kabalakan, it's how being prepared. So kung man na naluto na siya, na-undergo na siya boiling, namatay ang bacteria, ang kuan na pod, pag-prepare na pod. So from the pot to the plates na gi-serve. So basin ang ato ang mga serve food handlers or the food servers nato, dili kaayo pod, wala sila nag hand washing, no, wala sila nag-make it a habit na mag-hand wash, so nagunit sila lain diri nya pagkauman mo serve. So that is why dili lang kay sa water nga makuha nato ang mga bacteria, or dili lang kay sa baha, no. So dili lang sa food, it's how we serve the food. Ang atong ang mga food handlers, they have to be educated that they have to practice hand washing all the time. And also, wala po sila, for sure, nagdi sila medical certificate from the City Health nga sila, wala sila mga ingani nga sakit, because especially sa typhoid fever or the Salmonella typhi, they can be a carrier. So, dili sila manifesto o kanang simptoma, but they can be a carrier, meaning naas ay laha, and it can be transmitted to other people or person-to-person transmission. So ma-infect, infectious di ini siya, Doc. Dili man siya ingon nga infectious, like for example, ako'y Salmonella typhi,
pagkahuman dili ko mo practice sa hand washing, hygiene sa balay, proper hygiene sa balay, then duty ko. So nag-serve ko, ako nga nakakaon, not necessarily nga mo hatag ko dahil og simptoma. It still has to kuan sa ato ang immunity. So kung ako alo ang akong immune system unya nikaon ko dito sa katunga karinderya, dili na kaayo to siya init ang pag-serve sa kuha, dili na siya bag-o nga pagluto. So tendency is kanang mapasuan sa kuha ang katunga nga bacteria or katunga kagaw, so ma-manifest pud ko ato. So it will take time. So ang atong incubation period mao nang gitawag nga pagka kuha mo sa kagaw up to the point nga naakay simptoma, mauna siya ang incubation period. So, salmonella typhi or typhoid fever, naman siya kanang incubation period for at least 2 weeks. So, minimum of 7 days. Or, depende gani, naiuban yung salmonella typhi nga in 12 hours, mukuan na gyud, mo manifest na gyud ka as diarrhea dayon. Yes, oo. So, importante gid kayo Doc no nga kanang atong hand washing dili lang kay COVID na nato. Yes. But technically no nga mga klase sa sakit importante paghugas sa kamot and proper hygiene sa Doc. Yes. Of course, and ang kuan nato universal magyud ng hand hygiene nato no, and the hand washing. So I'm sure kaning ato ang mga karinderya or mga sidewalk vendors nato naka-undergo po this like mga training on food safety kay mao man gid na ang dapat importante no. We have to be responsible as well nga ang atong ihatag ug ang atong i-serve ug ang atong ibaligya is clean for the community. Okay, Doc, siguro before we move on to the eye no sa wild, kung sa may for example Doc kanang naanay dili na gyud malikaya no na baha na sa ilahang area nga murag daghan pa man gyud we are expecting. I'm sure aduna gihapon tay mga areas dinhi especially sa Cebu nga mabahaan gihapon no until now. So unsa may mga do's and don'ts Doc if they find themselves no nga naa na sa diha sa tunga no nga baha na sa ilang bahay na sulod na, unsa may mga kinahanglan nilang mahinumduman Doc when it comes to health and safety protocols in the middle of the flooded waters na. So, mo ginalisod gyud actually kay kung ako mabahaan ko, mamatay na siguro ko literally. Mahadlok jud ko sa baha, Miss Ray. So, kung for the individuals who are stranded nga naa sa baha, they have to consult right away sa ato ang health center because we will be health center nato na amantay tambal dito nga ihatag paghatag as prophylaxis na they have to take that 24 to 48 hours after the exposure or within the exposure. So kung nakawid sila dito sa baha, following day, matugid sila sa health center, mangayo atong tambal. So we give out doxycycline for those nga mga actually we will be discussing later no katong mga prophylaxis nato sa leptospirosis. But since we are here already sa katong baha kay part man sa gihapon si leptospirosis sa waterborne diseases, so mo na siya kung first time nato nga nakawid sa baha with open wounds, with lesions, skin lesions or cuts, no, kay direct transmission man ang kuan ang leptospirosis. So mao na siya mo adto dayon tas ato ang health center para mangayo og doxycycline. So single dose of 200 milligrams after 24 to 48 hours of exposure. Libre man ni Doc no ang kining libre ang doxycycline. So Doc, ari na punta sa eye, aning wild diseases, ang influenza, which is I think Doc no sige naman noon ang DOH good og hisgot ani kay tungod flu-like man ang symptoms good for COVID-19, but siguro ang hapon natong Doc, especially in terms of the rainy season Doc, mayon ra ba dayon nga lagi COVID na kay ay hilanat. So Doc, atong balikon lang siguro no ang flu Doc, unsa atong mga advisories against it? Okay. So ang flu no like
any other viruses, since the COVID is also a virus, so the same, pare-pareha sila sa manifestation. So magka-fever ka, sore throat ka, magka-ubo ka, maglabad imong ulo. So all those mga non-specific signs and symptoms. So ato ra gyapon gina-advise sa community is, again, ang atong hygiene importante gyud. We have to practice the universal, which is maogid na ang ever since, no, hand washing with soap and water. Ato gid ikuan ang soap and water kay hand hygiene nga kunaw lang o water is not enough to kill these viruses, and also to distance ourselves sa mga crowded places, especially karon nga COVID, no, nagkuan na gyud ta. So very good na ang ato ang implementation of our minimum health standard nato, which is ma-avoid ta sa crowded places, mag-hand wash ta, we have to drink plenty of water to hydrate ourselves, and of course take vitamins, rest, no, mental stress nato ato bawas-bawasan, and stay at home if possible. So, Doc, dili kinahanglang magpa-check up dayon if they're experiencing mga symptoms. Ngayon, ani kay, I think, ako lang mention kay, daghan namang na-paranoid namang tidrong pala. Yes. Kanang sore throat, kay mo mong ginailaha dayon isulti nga, murag, to watch out for good daw nga symptoms. So, Doc, if they are, na nakakuha sila sa virus, sa flu, then katong mga simptomas ni experience na nila, kano sa man, Doc, nga kanang moingon nga mo adto na gyud magkonsulta na gyud sila og doctor? No, one good thing about COVID is that ang iyahang nahatag sa atong komunidad is the increase ng atong health-seeking behavior. So ang mga tao di na nimo sultian nga adto na dito sa doktor ka, pakonsulta na dito. So sila na mismo ang moadto kay doktor. So hilanat karon the following day magpadto na dito, magpa-swab na, which is good. So mao nang atong ipasalamatan, no, kay bisag kung magpa-swab sila and then it turns out negative, then it's influenza. That's one thing that we are having the kuan lang gyud sa COVID nga naay effect ba nga positive si COVID is that mo tong health-seeking behavior gyud nato sa community. Dili na gyud sila mahulat nga nagkalala na, nagka-pneumonia na, mao pa magpakonsulta. So before that happens, people now go to the health center and seek consult and magpa-swab. So this is a good thing. Oo, Doc, no niya. I think, Doc, siguro po, ang COVID, not only ang tao, ang publiko, but also atong mga health nato, no, nga mga experts, Doc, no, ang kani atong mga medical frontliners as well. Murag dili na kaayong duolon sab karon accessible na gyud, no, Yes, true. COVID. Yeah, Doc, for influenza, kung mag-home treatment lang, Doc, ay tungod flu, no, ang kanang hilanat pa lang siguro or gamay pa lang ang ubo-ubo. So may mga ano-ana, Doc, mga home remedies na abay mga ingon-ana? Well, ang home remedies na to pinaka-basic yun is, of course, we have to increase our water kay kanang water intake, no, for daily intake. Say kung usa ka litro atong giinom for today, kung gahilanat ta, dapat i-increase na nato into 2 liters kay every rise in temperature nato galus pud ta certain amount of water in our body. So we don't want that to happen nga sige na lang tag lose, sige na lang tag mawagtangan og water in our body kay mag-dehydrate man ta as a result. So one thing is you have to increase your water intake. Second, mag-vitamins ta or vitamin C, which is available man siguro na sa health center. Kung wala, mupalit lang ta. And take a lot of fruits, no? Eat the right amount of food, especially mga gulay, which is ang millennials karon go with the green and leafy vegetable nowadays. So kana siya, and of course we have to take some medication as well if nagsige taas ang hilanat or ang fever na to, we can take paracetamol for that. But if we have
kung ato gyud kuan nga mag self-medicate ta or mag home remedies lang ta, makuyawan naman ang tanang tao karon kay mahadlok na lagi sa COVID. We have this COVID scare na kaayo imprinted in our brains nga dili na gyud sila mahimutang. So tendency is moadto gyud sila sa doctor even if we say so nga sige kanang mag home remedies lang ta, take a lot of fluids, you take the vitamin C, you eat the green leafy vegetables, dili na gyud sila patuupot. So good pod no kay ang ilang health seeking behavior is really kanang increasing na pod and aware na kayo atong mga tao. Ang gamay lang gani nga pamation pakonsulta dayon. Okay. Even in some workplaces, Doc, naray mo ubo sa tupa. Yes, oo. So I think that's an indicator sa pagkakita Doc, an indicator ng increased awareness. At the same time, conscious kaayo na ang mga tao karong panahon na. When it comes to symptoms, sa ilahang lawas, sa ilahang kung mga kauban no, sa balay, sa ilahang sa workplaces. So this time, Doc, let's move on sa duha kami medyo bukat yun the last two. Yes. Doc, no, ang leptospirosis and dengue. For leptospirosis, Doc, ang ako alang nahibawan, basic ayo is that it comes from mga ilaga, ang leptospirosis. But kung sa man gini siya, Doc, kanang kinahanglan ba ning napaakan ka? Or kung sa man ang transmission ani, Doc? So actually no ang nahibaw-an gyud sa kadaghanan is that sa ilaga lang but that's a misconception I would say kay dili naman na siya sa ilaga makuha. So the cows, the pigs, the horses actually farm animals no ang kuan ani murag host or gipuy-an sa leptospirosis, sa leptospira nga bacteria. So leptospirosis actually is considered as a farm occupational hazard sa mga farmers because baboy, baka, horses, diha siya or even ilaga. So kana siya gi-hole ang leptospira na asil sa ilaha, especially sa ila kidneys. That's why kung mangihi sila unya mabahaan, mao na nga kung ikaw may open wounds so or skin lesion, makawid ka dito sa baha, makuha nimo ang kato nga bacteria or kato nga kagaw. But actually, some literature, even in books, niingon sila nga pwede gani siya inhalation. So ma-inhale nimo ang kanang bacteria, especially sa mga slaughtered houses wherein the quality is very poor. So kay present man siya sa baboy, present man siya sa baka, so pwede din siya ma-inhale those sa mga kanang slaughtered no. And syempre ang ato ang manifestation ana ang katang maghilanat, manakit ang ato ang mga kaunuran no, myalgia tawag o mukula ang ato ang not necessarily nga sore eyes pero murag mukula ang gitawag nila nga conjunctival suffusion, mukula ang kaning imuhang kanang mata. So kana siya. Well, later on ang pinaka-kuan gyud, pinaka-delineating gyud is the jaundice, mag-yellow ka because ang effect ana niya is naa sa ato ang liver and sa ato ang kidney. Doc, how long does it take for the symptoms to manifest after sila no or na-expose sila ana? So ang ato ang symptoms sometimes would go from 7 days to 19 days. No? So yes, oo. But minimum na siya, mo range siya from 7 days to 14 days na siya makuha nimo. So after a week pa na to mahibaw-an no, sometimes nga kanang naghilanat siya, so kahilanat lang lagi, dili mo pa konsulta, hantod na nga nagka-yellow na, nag-jaundice na, so damage na ang ato ang kidneys and ang ato ang liver. So kana siya. So there are instances nga bisag wala nag-wade kung naay mga cases no nga reported nga bisag wala siya ni wade sa baha because this has been the misconception of everybody kung baha leptospirosis. Actually it's not really nga kung baha lang magka leptospirosis ta. Mga ato ang mga
mga mga warehouse nato wherein wala na limpyuhan tarong madaghan kaayog rat infestation. So kana siya. So naatay mga cases nga nag-inom lang siya og canned soda, nagka leptospirosis. Maybe because katong warehouse where the soda was from, wala daghan kaayog kanang infestation sa rodents. So mo to siya. Napod cases nga reported nga nagka-outbreak sa prisuhan of leptospirosis nga gi-investigate di ay to dool siya sa sewerage nga daghan pod og ilaga. So those cases wala to siya nabahaan, wala siya nakawade sa baha, but then nagka-leptospirosis sila. So of course, ang main kuan yun nato is sa baha because we are in the Philippines wherein ang climate or ang atong weather is prone to rainy season. So mao na siya nga daghan pud ta cases of leptospirosis nga naa sa baha. So do katong gimension nga katong lata nga siguro na nakaptan. Perfecto, yes. Meaning to say, Doc, isa pud na kinahanglang mahibaw-an sa publiko nga hugasan maayo. Hugasan jud. Yes. Hugasan jud kining mga canned soda nato, mga canned non-alcoholic and alcoholic beverages nato or mga milk nato nga in canned. So we have to really wash it kay wala ta kabalo kung giunsa pag-store sa warehouse, and is that warehouse free from those rodents infestation and all those kinds. So kana siya. Although mga pipila lang ni nga kaso no nga atong naimbestigahan but unreported, pero syempre ang pinakadaghan gyud nga kaso are those nga nakawade with history of wading in the flood. Pero ang bacteria, Doc, kung hugasan na ang katong item inyong tanod, Doc, nga bacteria, hugasan siya with soap and water, okay na siya, Doc. Yes. Oo. Ayo to, salamat Doc for kay giving us correcting that misconception that hangtod karon nga ang leptospirosis sa baha lang yun, oo. And also I have to add on nga since maor lagi to nga kanang occupational hazard siya sa mga farmers kay these farmers syempre ang mga yuta no nga kuanan wala ta kahibaw kato siya naihian to siya nga yuta sa iyahang mga kanang gibuhi no nga mga farm animals like the cows, the pigs and the horses naihian di ay to niya kato sila nga iyahang mga animals are infected or carrier of leptospira bacteria. So kato siya pwede po siya makakuan maka-infect sa atong farmers. Since kani atong mga farmers dili man sila conscious in their hands. Basta kay pagtanom sila, naka-gardening sila, ingana and all those sorts. So I think this has to be advocated as well, not just ato ang community nga nabahaan but also to the farmers and also those who has kanang mga warehouses nga ga-store of alcoholic and non-alcoholic beverages. Doc, kanang treatment ani Doc, naka-mention mo kaganihan sa kasama. Yes. So, anak na sakit, sa may tambal nga i-take Doc. So we have doxycycline, no? I mentioned kanina naatay risk in providing the prophylaxis. So we have the low risk, we have the moderate risk, and the high risk. So katong low risk nato, katong single episode siya of wading with cuts and open wounds in the skin. So pwede siya mag-take og 1 tablet, 200 milligrams of doxycycline within 24 to 48 hours of exposure. So moadto dayon siya sa iyahang health center, mangayo dito ang doxycycline because it's readily available. Ang second would be the moderate, katong nag-wade siya sa baha kanang nga or nag-wade siya sa baha or naka-ingest nakainom og tubig baha. So katong mga vertically challenged people like me, so ang baha tagaliog, so naka-ingest ko og tubig no, tubig sa baha.
not necessarily nga na ako'y cuts or open wounds, but I have to go to the health center again and ask for doxycycline. So mo take gihapon ko og doxycycline, one tablet 3 to 5 days. 3 to 5 days siya. Within, and it has to be started 24 to 48 hours within the exposure. Okay. Go ahead, Doc. After some... Yes, and third would be the high risk. Katong mga high risk na to, katong continuous ang ilahang wading. So, ganahan ra gyud kaya po sila mag-wade sa baha, no? Feel nila. Especially those sa to ang mga rescuers, ma'am. Mga rescuers and ato ang mga relief workers nga mosulong gyud bitaw sa baha. So, kato sila, tagaan to sila og doxycycline until their exposure stops. So, kato siya ang atong low, moderate, and high risk. Yeah, no? Kinanglan may baw para itong mga frontliners na to ani. Yes. Sila katubang kung ani nga risk sa leptospirosis. Kasi yung di-mention, Doc, na cuts and wounds, no? Mga samad. Kinanglan, isang gamay lang, Doc, nga samad. Ano na Yes, basta open siya. Open siya. You have the risk of acquiring the leptospira bacteria to be transmitted in your body. Okay, kimingon na niya sila nga gamay raman ang samad pero gamay. Siya, no? Open. Yes, open. Okay, Doc. Now, arita sa dengue, Doc, because I remember nga pag sugod sa COVID, no, nga mo to isulti nila gina-compare nila ang dengue cases sa COVID. As much as pandemic ang COVID-19, dengue continues to be a risk, Doc, no? Nag-iatubang health, public health concern gihapon hangtod karon. So, Doc, for dengue, Doc, kay rainy season, siguro another set of reminders, no, pahinumdum sa atong mga katawhan about dengue. Kaning I don't know, Doc, kung nabatay figures available karon, nagkataas pa ba gihapon, Doc? Yes. So as of October 17, no, we have a total of 10,776 cases with 48 deaths. So ang yes, ma'am. Or region-wide na siya. So region-wide. Region-wide, we have a total of 10,776 cases and 48 deaths. Okay. So ang kaning ato ang 10,000 ang pinaka I'll just mention the three top nga kuan nato ha. Region-wide na siya. So ang top 1 nato would be the Cebu City with 1,323 cases. Lapu-Lapu City with 709 and Talibon in Bohol with 385 cases. 385 cases. Mm-mm. Ubay-ubay gihapon din sa Cebu. Yes. No? Yes, oo. Daghang tawo ang naa din sa lugar. Pero Doc, sa kaning mga kaso na to, Doc, unsa may age range na to ani nila, mga bata gihapon naa batay how old, Doc, ang So ang atong age range ana would be less than 1 years old to 105 years old. So ang most affected cases nato are those who belong in the less than 5 years old. Mga bata, okay. Doc, ang kanang 48 deaths na to, Doc, breakdown ani, Doc. Okay, sige. So sorry, ang ato adi ay most affected age group less than 5 to 10 years old. Less than ang cases nato sa dengue 10,776 region-wide with 48 deaths. Ang ato ang most affected age group are those who belong to less than 5 years old to 10 years old. Pero ang range niya nga naapektaran is less than 1 year old up to 105 years old nga affected. Ang atong deaths nga 48, top 3 again ang akong i-mention ha. So sa Cebu City, naatay 12 deaths. Sa Lapu-Lapu, naatay 2. Sa Talibon, naapod tay 2. Okay, so mo to siyang, ang the rest, tag-usa-usa na tag 2. Mo to siyang ato ang 48 deaths nato.
gikan gihapon ni ato ang ano doc the data nga imong gihatag no since January ni siya. This is January to October 17. But the good news, Ma'am Reyes, is nagkaubos ta og 56%, no, comparing to last year. Ay last year naman ta sa 20,000 as of the same period ba. From January to October, ang atong kaso ato sa dengue is mga 20,000. So now, we have a declining number, which is 10,000 lang, the same time period. So that is 56 something, 56%. Yeah, so what could be the reason for the decrease, Doc? Kung sa kahay, hinungdan ani Doc, could kaning atong mga quarantine nga stay at home Doc naka-apekta kahani, nakahatag kahani og naka-ani nga it could be, or it could be ng ato ang 4S is very effective and ang tao naging aware na gyud, so manglimpyo na gyud sila, musik na gyud sila og early consultation if they have fever and headache or chills sa ilang mga anak. So ang atong seeking behavior ni taas, no? So comparing nga nag-start ang COVID, so ni kuan gyud ta, ni decline gyud ang atong numbers in comparison to last year's number pod. So kana siya ni kuan na gyud. So people now are aware of the disease, and that is exactly what we want for the community. Ngayong balita ni Doc, no, this is good news kay actually I think pag sugod in the early months sa pandemic, isa ka to ka concern na basig musaka ang dengue nga mga kaso kay tungod mas nagstay at mga bata, so walay gawas-gawas, so kung dili sila manglimpyo, exposed kayo sila no sa kining mga breeding places sa mosquito. So yes, good news Doc nga nagkaubos ang ating kaso niya. Hopefully Doc magpadayon pa nino ang yes, hopefully gyud mo decrease gyud ta. So, kay karon do kay sige naman yung uwan-uwan, I know nga although aware na no ang mga tao aning angay mahibaw-an, pero ato sigurong pahinumduman gyud gihapon do kung sa may angay nga mahibaw-an nila, especially ang naa sa households no kay ang mga bata na online na lang, so they're more at home rather than outside. Kung si atong mga pahinumdum nila do. Okay. So again, katong atong 4S, balik-baliko na gyud din nato atong 4S. And katong search, no? Search and destroy nato. Seek early consultation. Katong say yes lang to fogging kung kinahanglan jud. And self-protection nato. I would like to add on, since online naman ang tanan and everybody has been crazy about these plants, like the plants like the plants at my back. So ako lang ipahinumdom lang jud no na I'm not against it, pero kaning ato ang mga plants, more of the plants are axial plants, meaning may mga kaniba. Yes. Kaning mga stem. So this kanang kuani siya sa water. So kung mag-ulan ni siya, no, kung mag-ulan, so daghan ni siya maka-stop ni siya og water dere. Okay? And that is a good nidos, no? Nest, good kuan siya for those mga kitikiti. What's the kitikiti? Little mosquito, kitikiti. Yes. So if you try to pipette kanang imo na siya kanang i-try on ya kung naala ni siya kung daghan na siya kiti-kiti diha, and this kiti-kiti, it will only take hours for them to grow and to mature and to become a very healthy blood-sucking mosquito. Yes, and they can be infected. So kana lang siguro reminder sa mga plantitos at home, and the mga mothers who really love the plants, ato lang siguro pag be responsible in shaking lang para makuha ang excess water, so that dili siya kapuy-an sa ato ang mga mosquito. And this is because this is a good breeding site for mosquitoes, no, especially the female. So imagine pila ka eggs ang iyang ilay ana in just one, no? So ato lang ni siya i-shake to shake off the excess water, and also for those kanang mga naa sa tong mga vases
kanang mga gagmay nato nga mga little flowers nato nga gibutang sa mga vase, sa kung unsa pa ng mga nindot nga mga butanganan nga na water, please you have to change water daily. And it's not just nga atong iyabo ang water. So ato gito hugasan kay ang kiti-kiti mabilin man to sa kanang base, no, sa ato ang mga bases, sa atong mga vases. So ang ato gid scrubban ang atong mga containers at home, ang ato ang mga sa ganina sa kanang mga plates, kanang drains atong mga plates ato nag-ilisan daily kay karon ang mga bata wala na sa gawas, na sa balay because of the online class. So kana siya kung dili ta if we don't be mindful sa kana siya nga mga little things, then ang ato ang dengue nga atong gikahadlokan mo increase na pod because of the breeding sites of the mosquito. So daghan kaayo tano mga breeding sites in the mosquitoes in the household. So kana siya number 1 ang atong containers, ang atong mga pails, ang ato ang mga vases, ang ato ang mga drainers, ato ang mga plates, and of course ang ato ang mga plants, which is the new craze of the community. So mao siguro ng ikalima angay nga S-Doc, ang shaking the plants. Right, ayo ka, Miss Rachel, you're so bright. I like your idea. Bitaw, 5S na lang ta, no? Shaking of plants to shake off excess water. Especially mga ngani, no, mga mauna gid ning uso karon mga saging-saging. Basta kanina ay mga plants niya. Reminder, Doc, kay sama sa inyong giingon nga nagkadaghan ang mga homeowners karong panahon nga nagdala na, nagbitbit na aning mga tanom, no, nga ilahang or gibarter ba nila paingon sa may niya. I think it's very easy to overlook bitaw, Doc, dili na makita ako tubig ang ato ang mga tanom na imong anak. Yes. No nga atong pasalamatan ng DOH kay nakabutang gyud og props dayon sila sa para demo ni Doc. Yes, actually that's the goal. Sa atong mga viewers nga mga tanom sama sa ingon ana, dali lang na sila dai mudakop sa mga tunog. So di lang ta sa mga Doc, no, katong mga dagkong containers, but also ones nga muna dali lang natong dili mabantayan pero dugay na day ang tubig nga na So Doc, di man igo ang panahon, no, we have had four na dayon ang ato ang nahisgutan, pero as much as ginahan ko dito ta kung mga nagdaghan kabahin aning dengue hindi na gyud ato ang oras karon dili igo. So I'd like to ask na siguro Doc Nene, no, for your closing statement muhang mga hangyo sa publiko, Doc, na nagpadayon pa man gihapon ang pandemic pero nagpadayon sa mga public health nga mga Go ahead, Doc. Okay, so sa atong publiko and to the community, let's not focus our attention only to COVID. So there are a lot of diseases actually going on top of COVID. So mauna ni siya kaning ato ang mga sakit nga dala sa ato ang baha, dala sa atong pag-ulan. So kato mga typhoid nga atong naisgutan ganina, typhoid fever, katong cholera, atong hepatitis, leptospirosis, ato ang influenza, and ato ang dengue. So I hope nga with this ang ato ang health seeking behavior magapadayon, dili lang siya mag-stop kay mag-stop ang COVID. So let us continue our good job and our good health practices in the community. So that's it. Salamat, maayong gabi sa tanan. Thank you, Dr. Eugenia Mercedes Cañal, ang Medical Officer 4 of DOH Central Visayas, si Doc Nene, no? Daghan kitang nakuha ni Doc Nene karong gabi una gikan sa kato, no, ang upat ang wild diseases niya. I think ang pinaka take away gid ani ka health and safety protocols for COVID not only protect us from COVID but also from the other, no, nato nga mga public health nga mga issues unya sa pod duman nato nga ang mga tanom. Be careful, no? Let us always be kanang checking them every day. Not only kung buhi pa ba ang tanom, but also kung naaba din no? Naaba tayong mga
no gibuhi sab nga mga lamok dinha sa atong mga tanom. So that wraps up another episode of our DOH Virtual Presser for this week. Naatay daghang kaning maayong balita nga nakuha from Dr. Loreche earlier regarding COVID-19, kunya public health advisories from Doc Nene regarding aning mga sakit nga makuha nato commonly, aning na ang padayon na karon ang mga baha, no, ang madili maayo nga panahon during rainy season. So kini si Rachel Nesha gikan sa Philippine Information Agency, unya sama sa among kanunay ninyo nga hangyo, no, nga naagi hapon ng COVID-19, the virus is still there, wala pa tay bakuna, wala pa'y tambal sa pagkakaroon, unya nagpadayon pud nga maayo ang atong sitwasyon dinhi sa Central Visayas tungod kay kita tanan nagkooperar, no, sa mga health and safety protocols. So please continue to wear your mask. Unya kung mugawas mo, please joining the mask ug ang face shield. Kumubawas ta sa atong mga kamay. Daghang salamat and see you again next week. Amping ng tanan. Ang COVID-19 ay panibagong kontrabida sa buhay nating mga Pilipino. Habang unti-unti tayong bumabangon muli, patuloy ang laban natin dito. Para matalo natin ang kontrabida, we can beat the solusyon. Kaya mong maging bida, basta susundin ito. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA Solusyon sa COVID-19.